Mana sa paingon dring Nguho ay sana ko paliton ani. Taka ra budig tudlong buan. Balaton tampo ba Unsa imo? Trapo? Oh, tag size. Kensa? Oh, kani tag size. di kana ano Trapo bitaw ni unsang dinhi trapong kay gipakita. tampo. Wala ko ana. Ato sa lain palit. Daghan pangita. Nga, di mao. Ato din sa lain wala ko ana. Paligi.